Mga kapuso, gusto ba mong maka-experience og sakura o cherry blossom sa Japan? Apan dili mo makaadto kay gasto ang padulong didto. Well, worry no more tungod kay dinhi lang sa atong isla sa Mindanao, dunay punuan sa kahoy nga susamag dagway matud pa sa cherry blossom sa Japan ug patok pa karon sa mga motorista. Kung asa ka na, suruyon nato uban ni John Paul Seniel. Sa unang pagtan-aw daw naa kagawa sa nasud tungod sa mala cherry blossom nga mga bulak dinhi sa Pulutana, Malandang, Malungon, Sarangani Province. Pero kini di ay usa ka tabibuya tree kon trumpet tree. Busa ang usa ka lane sa National Highway sa Pulutana, Malandang halos dili na magian tungod na puno na kini sa mga motoristang nagpa-picture sa mala cherry blossom nga kahoy. Kung first time ka moagi sa mong lugar, siguradong mag-stop over ka gayod aron makakuha og hulagway sa colorful nga mga bulak ni ining maong punong kahoy. Ang pipila ka motorista, iyahay og pagawa sa ilang abilidad sa pagpa-picture. Nay mitungtong sa sky roof sa ilang sakyanan aron makakuha lamang og nindot nga anggulo. Nay mitindog sa ilang motor aron makapa-background lamang sa maong mga bulak. Duna usay buwis buhay tungod milatay pa sa steel barriers aron lamang the best ang ilang pictures. Para nila, Japan no more. Kaysa Sarangani pa lang, busog na ang mata sa mala cherry blossom nga bulak. Mapahinto talaga kami. Oo. Para tumingin ng magandang tanawin na bulaklak. Kakaiba, okay. Oo, mamis ka ganitong puno. Tapos mapaisipan mo ba na kailangan magpa-picture dito be? Narang ganyan lang po, maraming salamat. Opo, dito banda sa Malandag, maganda talaga yung lugar po dito. Mas maganda po ang lugar po dito kasi malayong kahoy po. Nice po, nice. Super nice. Parang nasa abroad lang. Pero kung gusto ka mong magpa-picture dinhi, tinguha agayong luwas ka mo. Tungod dagkong sakyanan, ang dinhi nagaagi. Ako si John Paul Seniel, para sa One Mindanao.